Nakabalik na sa katungdanan si Bohol Governor Erico Aristotle Aumentado human gibakwi sa Ombudsman ang suspension order nini. Karong adlaw malipay mibalik ang gobernador sa Kapitolyo human sa duha ka buwan nga pagkasuspenso. Bulungtad unta hangtod sa Nobyembre karong tuiga ang gipahamtang nga suspension order batok kang Aumentado. Happy ta na nahitabo na kay para nato sure mo jud ko na valid ang among mga rason na nganong dili mi angay ma-appeal sa suspension. Migawas ang mando sa Ombudsman Hulyo 31 og nadawat ang digital copy sa miaging Biyernes hapon. Gawas sa gobernador gilibkas usab ang pagkasuspenso sa lain pang 30 ka mga opisyal ka naglakip sa unom ka mga mayor ug sa mga kapitan sa barangay. Ginawad sa Ombudsman ang pagpatinaw ni Aumentado o lain pang 30 ka mga opisyal, si Aumentado og 68 pa ka mga opisyal. Gipahamtangan og preventive suspension sud sa unom ka buwan sugod ni adtong Mayo 28 tungod sa pagpalambo sa Captain's Peak Garden and Resort sa lungsod sa Sagbayan nga usa ka protected area.